tangan nag-Christmas ba? Ay largo sodong, bayad sa. Bayranay ta ba, bayranay. Mel mo naman, gumawa niya Mel. Gibayaran na ako tanan. Wala na kwintang imo. Sayo kayo. Silak sa tagon? Silak sa ta. Kasi may boto si Ate mo inom na hanya, ikaw na rin matog. Mukbo na galigay ka, patambok pa ka. Sabi ka gasol. Usang ka ko ka tiguwa nga manok. Kana mo kagawa nakamubo. Masa bro? Oh, chocolate brownies mo na yung ito. Ay pangita ng wala buhanga ka. Tanda eh. Tansky. Ay, magkita niyo. Kaya ba wanay, bisa pag mubawas pa ka na mo ron. Alkansi na ka. Hadlok mo. Ay, sama ka din. Hadlok. Hadlok. Ikaw ang gani mula ang ikaw pa lang hiray di mana. Ato ikaw si. Wala. Buwan naman siguro ka, mukhaon ka, mag-Christmas ka, saan pagkaon mo na? Oh, amigo. Wah, klister to. Ako saruya sa mong agod niya. Tawag. Ikaw pa sa suwan din eh. Magawas kiri ako tinaguan yun. Eh, bijoy. Ayaw ba? Wala na say. Ikaw may magpirmi magkaamo mo. Busit ka. Ay, samok na ko. Buang natin ikaw sa kamukha. Uy, nanawin ko na sa Arias na. Oo. Kayo ng contract, tatay. Probe na tested na ba ito? Pero posible yan natin. Ang babae nga, mukuha na to, mukuha yun na dyan. Yung barong, bro, kayo pansin nito bro. Wala yung pasaya niya lagi. Silang pasayan na to. Guys. Funky. Okay, funky. Ang smoke detector, buwas isa na sa degree. So, kung sa kainit ko na pero kanilang moto ni kumporta siya na ako. Yan na siya na ako nga. Kung sa pa iuwang na ko bang ano. Living young and wild and free. Huwag may naka-ispa. Dapat, dapat talaga. Wala, ginamit ako. Nga na imo, mag-ibuwagan buwang nga ka. Kung natin ka mukha niya nga. Hindi mo malay pa yun. Lagi mo. Fighter going home. Going home guys. Gahi kayo mga oh. Gahi kayo mga kuan diri. Gahi kayo kasabay. Si Aria. Ate. Nastoni. What's up? Naro. Raising.
From Kazuya, yeah. Areta diri kay manguli naman mi. So selfie mi. Oh, mail. So ana, babay na. Adios. Kani ako ning gukdon. Okay. Tara, asam ta? Nasi? Yes. What's up? No, what's up? Hello. Tara, we're going home. Bye. Bye. And Kens. Yeah. Bye-bye sa diha oh. Bye-bye. Morning. Pamahaw. Heart like a lion, but attitude like a dragon. Churi ko na ko. Guys, manguli na mi. Wala. Babush na. Babush. Bye-bye. Ha. Bye-bye. Picture ba? Ayaw. Bye-bye. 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 Adios. Vloggers niya. Ano dyan? Hop! Hop! Ah. Okay na mo? Okay na mo?